Asa ba? Sige, Tots. Hinog kanira. Ayaw, hilaw na. Anong usa? Kani. Wala ka na, hinog na. Tay pa. Sige. Ha? Lumitaw mo turok. Asa man? Ano sunahan? Loh, naitaw eh. Ang ano, isa ka makadang makaputam din eh. Aw. Aha ka na eh. Gapon. Ako ka nga nakatuon, kibasig tag-iya na. Lang ito eh. Tutunan na. Murag na ako'y namatigdan. Murag na idwa kataon mo pa dong. Murag kusog na enerhiya. Bustambo. Boss! Dugtian. Wagi ko masayop. Naagi pa dong. Unsa ito yun ninyo? Wa man, boss. Unsa man, boss? Boss. Nag-training ko kay nindot kay ni Dre. Mura lagi kag napas mo, boss. Wala. Mo ni ang tinud-anon nga ang mga enerhiya na higop na nako sa kong mga kamot. Ako nang nabalhin. Unsa ni ka, boss? Wa mo kailan ako. Wala. Ako si Master Sipo. Aw, sipo katong naspungpo. Oo! Kato. Kana. Katong daghag black ay. Katong gikulata. Unsa di kulata? Ako may nangulata. Ah? Katong mga na black ay. Ako yung nagkulata to. Kuro-kuro ka, boss. Unsa man na? Wa mo na nini pinaka-enerhiya nako, ang mga kusog nako akong gitigom. Naaw ni niya da, boss. Oo. Kuro lagi mi. Balhin na. Baka nga mo tadamon siya kuro ko say. Unsa ba ito yun yo pa? Patudlo mo kuan? Marcialo Dipins? Ay, wa di boss eh. Marcelo Dipins? Marcialo, unsa mo ka? Duterte? Tirti ka, boss. Ay mo pagbinuan siya. Kanang mga kuan ba, atak nga Dipinsa ba, Marcialo Dipins. Sige. Sampuli ko Ah, ni. sampulan ta mo. Kini, kini. Pa plywood pa. Ay, amat rasad. Para mo tuogin mo na ako nga unsa ko kamayo. Ang barko ani akong gibali sa akong kamot. Tambok, di ka mo barog. Oh, para mapangusgan ni mo, boss ba? Dili na ko mistil mo barog kay ug mo barog ko. Basig mga labay mo duha. Yawa ra ka. Huwag ninyo tarong. Sige. Bungko na kayo ni ha. Oh, ba? Ko. Master! Master! Hingi ka kusganan ni mo, Master, uy. Di ko magbahay na ako. Patudlo mi master. Patudlo mi. Patudlo mo. Ako yung una. Ako yung una. Kinsa pagi mo na niya. Ako lang. Oh, sige, kanila sa kanila. Kana. Tudloan ta mo mga depensa. Kuro-kuro masag ka. Di, ako nang iko niyang daan ng kurkuro bagi practice. Sakto na magpurpurog yan. Kaya mga enerhiya para Na, oh, iniriya. kana. Iniriya? Sige, magsugod na ta. Sige, ikaw una. Ako yung una. Ako ani. Unya na ka. Sunod na ka. Muram tanik. Padaplin sa ganito. Padaplin. Ako yung una. Panapin ka, kung bullshit, ano eh. Sige. Oh! Gawang nagkurkurog man ka. Iniriya na nasa mo ba? Ayaw niya na nang kurkurog. I-relax. Ano na si iniriya na po eh. Unya na na ipagawas. Ge. Kasi buhaton ako. Laki ko laki. Laki? Oh, anak ba? Ge. Ano man, di kay laki bay ka? Ay di ka lang padlakan ko niyo ba? Di niyo ba? Padlakan? Oh. Simple Bakit konti ka? dami, anak. Oh, kana. Iyo ko hugot ra logi kami di ko kabuhi. Ah, lord. Sige. Kana. Tudloan ikaw sa paghubad ha. Sige ko na be. Para makakita ko sa mga martial arts. Martial. Kuna. Ready na ka diya? Ready na. Okay, master. Mo, ha? Lah, yung ato ra. Yawa mo to, master, uy. Mo to yung mga secret moves na ako. Ganahan lagi ko ato. Oh, kabaw na ka to. Tama ko gamay. Murag nabalik ko gamay daw. Yung ato gito siya. Kay Gato, tungod sa kong enerhiya kusog kayo. Oh, Murag na kuan na rin ako gamay, wagi na ako gipul tanan. lah, kana. Ikaw, eh. O ikaw. Ikaw na sa sunod. Ni Master. Kana, ikaw na sad. Di. Naging ka master, may uham di ano niyo, eh. Kay oh, de. Ay sa kurog lagi unya na ng kurog-kurog. Relax. Enerhiya na ni master. Oo nya na ini tudlo na ko nimo. Sige. Kay diya nato makita. Unsa may Tudloan ti kag kuan. Martial Knife. Master Knife? Takay kutsilyo diha. Ay sakto kayo. Tara. Unsa am ni master? Dungkaban ko nimo. Dugapon ka? Oh, Ay mahiyos ni muntian master. atong tanaw makaigo pa gyud ka. Unsa man ni? Okay. Dungkab. Huta. Balik na balik. Buit. One arm lisod, oy! Piste ni mga lang na sa unahan ay.
Ah. Ngatuon ra. Kana ni master. Uy! Migo. Sama isong yan na! Uy! Ikaw mapabungguan ka. Master, ano ka? Master! Master, kulata ha. Wala master! Master ako ah! Katong kitudlo na ko ninyo. Kanig! Katong kamit kayo. Hawiri. Hawiri. Katong laklak ba? Katong pinakulkulong. Wala Nabala niya. Uy! Kumay lang mo ba? Ano na niya? Igamita. Ikaw na ra. Ha? Ikaw lang. Sandahong sa iniriya! Di ba ni mamina og ginriya? Ubog, ubog. Arong lang ang buok! Agad. Asa mo na oy! Larga. Huwag na ko'y namatid. Murag na idwa kataon mo pa dong. Gigiwan katawa. Larga. Ge, saka. Padaplin sa padaplin. Sunod ka. Kumbulso na ni master. Ulo lagi, lagi. Kaya tuduan di kag mga flying kick. Mga nana. Ho! Flying kick. Sutok kick. Anak, master. Flying kick in the road. Ya, isang lang. Wala Ano ba na niya? Uy! Tigpas! Oh, yan na. Iwan na. Yan na lagi. One, two. Ginawa ko siya. Balik lang eh. Bunan mga tayaon. Shoutout ninyo! Shout out dahil ko ni Jan Arnie Aruma, taga Tuburan. Shout out diado, Bunal. Bunali na boss! Bunali. Mo. Shout out ko ni Kuan. Jan Paul, taga taga Ogits. Paul, Bunal. Bunali na Paul! Bunali. Og ni Kuan day, ni kanang Sudlot. Oy, sudot! Bunal na sudlot. Bunali ha! Ang sa katugay magpa-shoutout na mo, comment lang. Bunal. Alam mo diya, para Oh. ma-shout out. Okay. Salamat tayo sa pagtanaw sa video og atangi mong umaabot nga video pohon. O ayaw kalimot pag-like and share. Kung kayo sa mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o follow sa among FB page, daghang salamat. Salamat. Salamat mga katayaon. Thank you. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutun ra ka.